Ya. Mau lagi opisina ha. No. Si Ma'am Chiki. Kupuha rin sakyanan ni si Ma'am Chiki ke parking diri. Noon ni sakyanan landuhan si Herman ni Villar. Si Ma'am Chiki. Grabe kabigo. Wow. Pagkagwapa. Ayo. Ayo. Good morning, ma'am. Hi, ma'am. Uy! Tugsok! Dali, dayon. Ka-interview ni mo ron. Sige na, kamintas wala pa si sir ni mo money. Sige na. So, dayon. Sige, ma'am. Mudayon ko, ma'am. Kay importante kay nituyo na ko nimo, ma'am. Oh, sige. Dito na, tugsok. Dito na, sa opisina. Sige na. Dali. Interview na to ron, ha? Kinahanglan nga i-live na to ang interview. Kay kinahanglan nga ang interview na to karon maghabaw, makadaghanan nga publiko. Mudawat ko nimo karon og isa ka sikat nga YouTuber nga akong bodyguard. Ma'am. Wow. Grabe po kang siksihar, ma'am. Asam day si Sir Manny Dolyar, ma'am. Si Manny Dolyar, ang imong sir, nagkuha mo ito siya, nag-promote mo ito siya, kahinuno na mo ito siya, resign na mo ito siya pagka-boxing, gumikan ng presidente siya, mag-presidente siya. Oh, tinuod yun ito nga. Akong hibawan nga, bulan sa gid siya. Mulan sa si sir ni mo niya, abi ni mo kung sa tugso, ako karon maglakaw-lakaw ko, ako na lang usara. Sus, Gumikan maabitaw sa- yun, ma'am, nga, ningari ko din dito ni mo, ma'am, kay ang ako ang gipas ni mo nga requirements, niya nagipadaan man ko nimo og telepono dito. Unya ako sang gibasa. Sus, pagbasa na ko sa telepono, ma'am, niingon man nga paanion ko nimo kay kuan ko no imo ko no kong interviewon. Okay, nakikita mo kung Simon Channel good nga puting kusuga po og views. Nya di, mo to nga, ako tanong sa tutong tugsok man ni nga, kusog kay views. Kamaon di ko no kapon mo maxing. Uy, dili kay ko kamao na siya, ma'am, pero ang ako nang idolo ko na siya sa boxer yun kay grabe baksidol biya sa kaglawas, pero ang ako nang height, ma'am, murag ibaw na ka. Kanang iunda mag katubi to si Unyok Bilasco. Kanang ato bang boxer pod. Pero man po height nimo mga ana ra man pod pero taas mo kay siya. O kasinatian sa boxing. Ya, lain pa ato, ma'am ba? Mm. Naalagi ko kay akong nahibawan nga lansara mi kina si Sir Man Villar. Ya, unsa may pagi na to ani, ma'am, nga ang ako untag yung applyan nimo intertaker man ginunta. Oh, ako mudawat ko i-take nimo. Ay, mo na ako gusto. Kay abi mo kanang gusto mo guna ako kanang kamausan mo pinsa sa ko galingan ko palit ako hilabtan ko kay bao biya ka ning asawa ta o kana ang Way problema, sikat ma'am. nga presidente. Way problema na, ma'am. Sorry sa mama kay. Okay. Gidaog lang ko sa akong emosyon, ma'am. Wala man si Sir mo Manny Unya, Dolyar. pangitan ron, ma'am, og muda og Tula sa kong puto eh. gikutol sa day ka, ma'am. Wala mo guna ko masudlay ang akong buhok. Tugso ko na matagad gumikan sa kuan karon kana ka busy na mo. I-share nimo. Sa kay ganaugan na lang ko magsige na laglakaw anang iyang mga iyang kamping-kamping sa mga grupo sa kuan. Sa ato pa day, ma'am. Nalibo na din na rin niyang agianan siya, eh. Ang libo na ginintawan. Nangita gani kung maguna-guna ani. Ay, kung ka, ma'am, basta karon ginawa to ka ko nimo. Ay wala pa ako baka interviewon. Interviewon pa day ko nimo, ma'am. Ang ako magungtuyo tugsok, damudawat ko kay kung palitan gini mo daog si Sir Manny mo pagka presidente, ang akong tumong og tuyo kay adto naman siya dito sa Malacañang pirmi. Nya ang among gym di na magamit. Kinahanglan na itaw pirmi. Nya kung mag-training ko, ako naman ay mag-training ani tingali pagka-baksir. Malingko naman siya pagka presidente. Ang ngayon si kay ma'am, 100% mudaog man gid siya. sakto si kay ma'am og ikag mo trainer, ma'am, kayo. Wa ig kubal ang imong naong, ma'am. Wa kubal nga mipis, puros baga. Kus kamao kuno ka mamaksing. O kamao si Ginoo ko gamay, ma'am, kay idolo ko na nako nang imong palalab nga si Sir Manny Pacquiao. Out. Manny Dolyar. Manny Dolyar. Oh, excuse me ha, dili siya ka. Manny Dolyar. Oh, abi ning sa tugsok, mudawat ko og training. So,
kumudaog si Sir Manny ni Mudolyar, ang akong tumong og tuyo, dawaton ka nako pagka training. So, ang imong buhaton karon kasi Sir ni mo Manny to, aram pirmi sa kanyang magkuan na, magpermi na ka nga ari sa kong balay. Ikaw na may uban ako sa pantanan ako mga lakaw sa unsa na lang lakaw ako. Ikaw mo akong kakuyog. May sikat daw YouTuber tutong togsok. Sa ato pa day Ang ma'am. bungot sa okok nimo. Oh yeah. Huy, kana ang inani man god. Unya kana ang ha? Dawato na kana ko ha. Nya ako kang himuong Pino boxing. Oh, nya unsa may buhat ko na ma'am? Tugsok. Sino ka boxing? Magboxing na ka. Kung asa kaning kumo sa imong kontra, tuwa po na imong ngaong. Anak, ana ha? Bani ha? Bani, asa ni ngaong kumo na ba? Ato na imong ngaong. Ano? Ana! Lupi ka, susutuloy lang! Ana! Batay ma'am, resign nang ba na ma'am? Mabunog ko na. Ha? Unsa na kung unsa itsura na ko nga kita ng duha may abilin dire niya. Ug mulakaw lang si Sir Mari Dolyar. Nglipay nga mo kuyo ko nga puros black eye niya kung nga. Ay, Nga sige lang. ibaw ka nga black eye na ni daan. Ay, sige lang kay kung pinalitan sa uri nga mudaog sa mga boxing unsa diya. Presidente pa si Manny Dolyar niya. Di ko tando. Sige, moon ko na ma'am. Pero sa Tungod og alang nimo pero Oh yeah. wala si Sir ja. Tadi na. bungot sa ako ay. Ay, iso pa kadto ay. Uy, wa pa gani ka madaw to. Football ka na magsikal mahikap na ko. No touching, Dili, no ma'am. touching. Pasensya na ka ma'am kay na-excited lang ko ma'am, na-excited ko. Sa imong gingon ba nga nalipay ko. Dako gi kay ko kalipay ma'am. Dawat na katong sugay, dawat na.